God. God. Nagkasadid ka ako kang Lea. Pero wa naman sab si Lea ba? Mikuyog na sa iyang laki. Mibiha na nako ang akong asawa. Lea. Lea. Anong pasakitan man akong ingon ini? Yes, Iya. Maong, wala tayo angay pang kabalataan. Bisag mamatay pa sa kagutom si Lea. Muna mo plano, tita? Dili na mapagkanoon si Lea? Yes, Iya. Ang underground mo'y mamahimo niyang lubunganan. Dili na to siya pagkanon hangtod mamatay siya. Unya, tita. Ang patay na yung lawas. Manimahaw siya rito sa underground, tita. Well, kung matidbol na siya, Iya, ipagawas na to ang iyang patay ni lawas sa tunga kapiin. Unya, ato ning idamok sa dumping site. Itipon sa mga basura, tita? Yes, Iha! Basura siya! Busa angay lang siyang matipon sa mga basura. Unya, kamusta man nato siya sa stay dito, tita? Pila ba ang lanat sa tao? Una siya mamatay, tita? You mean, Iha? Pila kaadlaw ang lanat sa tao nga mabuhi nga way kaon-kaon? Well, layo ra siguro ihang usa kasi mana. Usa ka semana. Alright. Bisitahon ta siya sa underground, tita. Human mo labay ang 5 ka adlaw. Tangkod na rong 5 ka adlaw sa imong pag-estar din sa ospital. Nag-ingon ang doktor ba nga okay naman kuno. Bisag usa ka semana siya nga mo-estar din Ay, pagliho. Pero saon nga labas mo man kayong iyang sabad. Lo, dako na gasto. Kanir bang kwarto ngayon magbutangan ako? Mahal naman Siwit man ko noong pangan ini, matod pa ni Atty. Murillo. Lo, excited kong pauli sa ato. Gusto ko na ikatubang si Carby Mercader. Gusto kong ako sa sudyahan sa iba. Siya iyang pagpabilanggo na ko.
o sa pagmaltrato niya kay Delia. Leo, iho, unya na kanabuhata, kung mukamang na si Carmen Mercader sa yuta, aron ba, mas mahimo siyang makaluluoy. Sibot mong pasabot, Lo. Gusto kong pasayawon sa akong mga paad, si Carmen Mercader, o labaw sa tanan. Gusto kong mapukan ang pedestal nga iya karong itungtungan. Bandi ang nakaingon nga nahimo siya karong mapahitason. Dan, sakmiton ko ang tanan niyang bandi. Bawion ko ang tanan. Nakasugod na si lolo ninyo. I-timing ang pagpakikita mo kang Carmen Mercader. Kanang mukamang na siya sa yuta sama-sama. Direk, kangit-ngit ang dinisun. Gawas mo sila din hina. Underground mo ni Dini. Nakunsa mo itong luha kang luha. Uy! Tao! Uy! Ginoo ko! Day! Day! Delia! Ginoo ko! Delia! Ikaw ni Day! Day! Ginoong maluluyon! Ikaw gilagi, Day! Uy! Baka na ako, Day. Gutom na kayo ko. Abang, uy. Pagka mga way puangod. Day, ni aka din nila din hiibutang sa underground? Dinhi sa basement nga gitamukan nila silang mga gijang nga mga gamit? Dali, Day. Bangon, Day. Bangon. Ginoo ko. Mga salvahis ng mga tauhan. Hinay lang, Day. Kaunsan ni mo, Day, oy. Kalibutan ta, kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan, na nagsubay sa laing agianan. Unta
usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man nganong nahanaw ka ning kiliran. Paghandom mo maoy gianto